Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsoon, anata sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma o gipahinomduman ta sa kanindot di ay sa mahitabo nato kon mag-antos gyud ta. Ana, mao na ang transfiguration of Jesus. Atong iampo ang ato untang mga katawhan, labi ng ato mga leaders mo appreciate gyud ni anang pag-antos para sa kaayuhan sa katilingban ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, nag-antos og pamalit aning atong mga slots, tagaan sa doonta sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak, pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat
ug sila nahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, aron gamiton kini sa pagpanalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako, nga panalanginan ko sila, ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanauigon, nagkapetug 5 si Abram, mibiya siya sa haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasali kami kanimo. O Ginoo, sanglit nagasali kami kanimo, matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. O Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasali kami kanimo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. O Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasali kami kanimo. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among taming. Ngani aunta kanamo, o Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. O Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasali kami kanimo. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa pakig-ambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita
sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan dili tungod sa atong nabuhat kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw gidalan ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa kamasanag nga panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nanghapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Hesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-aon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayud ikaw o Kristo. Usa sa mga highlighted nga lugar nga pag-aadtoon og mga pilgrims kaning bukid diin nausab ang naong ni Hesus. Kasi nakaadto na Mount Tabor. Ay duha man kabuok. Congratulations. Ako nakaadto sa ko didto.
Nakabisita ko ani. Mingaw man. Daghan mga pilgrims ra. Ana. Ngaigsuon ang pagkausab sa panagway ni Hesus nga nahimong siga, hayag, danag, mahimayaon nga pagkausab, usa na siya ka inspiration. To inspire, pagdasig, aron nga ang mga tinun-an dili ma-discourage sa umaabot nga agian ni Hesus nga kasakit o kamatayon sa cross. E dili sayo noy ang imong mahal sa kinabuhi, kulatahog maayo, papasanon sa cross, hubuan, purong-purungag tunok, punayag latigo, hangtod bitayon sa cross. Nga ikaw nga nagtan-aw nga nagmahal sama ni Pedro, ni Santiago ato dinhing apostol karon, atong patron og ni San Juan og ubang mga apostoles, labaw na ni Mama Mary, dili sayon. Lingya imong tupad. Ingna sugot kag ilansang sa cross ang imong anak. Ingna ba? Nya ugwaga ni anak ingna kanang imong mama o papa ilansang nato sa cross, tiwasono na bitanagnaw. Di gyapon kam sugot oy. Di tam sugot. Daghan kayong nagsigi og bisita, nagrally, sukad pagyud sa padala ni President Duterte ngadto sa dahig. Daghan kayong tibuok kalibutan mga Pilipinos na naghimog mga activities to signal na wa gyud may kauyon aning inyong gibuhat. Sinako na kuno ang mga messages nga ipanghatag ngadto sa prisuhan. Ang mga buwak nga ibutang sa palibot katong labi na tong pag-birthday niya, truck ba na ang muda mohipos kay porte na yung daghana kay gipakita gyud mga tao nga wa gid mi kauyon. Ana. Ya kinsa ra man as President Duterte? Ginoo din na siya. Ha? Dili oy. Malikas gito siya. Rungano man nga daghan man kayong ni simpatiya niya, wa kauyon ani rong pagpriso. Priso ra gay na, wa pa na kulataha ha. Wa pa na purong-purongig tunok, wa pa na ilansang sa cross. Nganong porti mang daghanang ni express nga wa may kauyon. Tungod kay secret. Og mausad ni ang nahitabo ni Hesus. Ngano man? Si Hesus gidungtan sa pipila, gihigugma sa daghan. Ug mausad ni ang mahitabo nato, mao ni ang gitawag og transfiguration. Unsa man na siya? Unsa may muhatod nato ngadto niining mahimayaong kahimtang, ang pag-antos, ang pag-ampo, ang pag-alagad. Mabitanang na ako'y AAA, na amo gining gi-magnify sa akong grupo dito sa Liloan, kanang COVID-G, ang amo gyong advokasya, praktiso nato ang AAA, ampo, alagad, antos. Rambula, alagad, antos, ampo. Antos, anad yun mo anang swertris, no? Kanang usab-usab ba ang kanang koan ba? Rambol-rambol ang numero. May kay mo. Nana, congratulations. Maura gid na. Ako sad na ning kamot sa kuana. Ampo, alagad, antos. Unsaon man pag-ampo? Matod pa ni Kristo, isurrender gyud ang imong kabubuton ngadto sa Amahan. Munang your will be done on earth as it is in heaven. Mao nay saktong ampo
Dili kay magsigig ingos Ginoo in taon, ayuha po sa akong sakit. Ginoo ang akong tuhod, ayuha in taon. Ginoo ang akong kanser, ayuha in taon. Ginoo usba in taon ning batasan sa akong bana kay nagantos nako. Ginoo ni suyop na sa akong anak kay nidaghan na sa rungdrogas, ayuha in taon. Ginoo nga di na nimo siga iyang mata. Ginoo, pulos lang kita pangayo para sa tong kaugalingon. Di na mo'y ampo oy. Unsa man na siya? Pangayo. Ang ampo, surrender. Lord, ania ako, aron motuman sa imong kabubuton. Hilinga imong tupad, ing nag-ampo karon o nangayo. Kinsa dinhi ang nag-ampo taas ang kamot, kanang wa gyud mangayo. Awa, di ba? Napura ka buok. Mao na, sige lag pangayo. Muna iniging na to, pamalit mong slot. Ngayo mga dito, papalito na noon ta. Palit mo, tag 100 na. Nakuha, bagay ni kwarta na to, kuhaan pa yun. Mao na, mahimo kitang daw, basta sige tag pangayo. Pero magsige kag ampo, Lord, unsay akong buhaton karon, maingon dayong Ginoo, ipalit og slot ang imong kwarta. Di na ka magsige hunahuna, diya, palit dayon. Muna hitabo ni Abraham diri sa atong unang pagbasa, pag-ingos Ginoo biya sa imong nasod kay tagaan ti ka og nindot nga kinabuhi, mo transfigure ka didto, mo daghan imong kaliwat, wa magsigig analyze si Abraham ni biya dayon sa iyang nasod. And the rest is history. Muna, makasinati rata aning mahimayaong kinabuhi basta magsigi tag-ampo. Alagad, unsa man ang alagad, kana bang magsigi ra jud kag hatag sa imong serbisyo, di ka mangayo og bayad. Ako sige ra jud kog misa. Kamu na isumpay. Sige ra jud hatag, ako magsige ra jud kog misa, hinaot unta kamo magsige ra jud moghug kolekta, sige lang gyud moghug. Di ko mangayo ana, inyo sad nang responsibilidad sa pag-alagad. Ang akong pag-alagad magmisa ko, ang inyo sa pag-alagad unsa man? Mohog sa kolekta, mo palit pagyog slot. Nya napakita roy hangyo ay donate mo dinhi or panghatag mo og tanom nga nindot. Kay atong i-decorate kay aning kwarisma wa tay dekorasyon na buwak pulos tanom kaluoys Ginoon anay nang hatag pipila duha na ko kaadlaw nag-announce pun-ani nako karon ang mo donate malangit pero ang inyong i-donate kanang galuspad ang naong maimpierno maimpierno sad mo ha unya ang magpahuwam lang sa tanom niyang nindot purgatorio. Nyag mausap imong unahuna, diha na lang na pader, langit. Di ba? Naro na. Bitaw, ato nang higugmaon inyong tanom. Donate dire kay from time to time mo gamit kita ana. Kalois Ginoo wa gitay tanom dire nga nindot ihad mo nang nagmiyantini lang usata. Pero karon ni arang-arang kay gahapon og biagi other day nanay ni hatod og mga tanom. Alagad gyapon na. Sige lang jug alagad. Ayaw pangayog. Baos. Ikatulo, antos. Mao na gid nay pinaka-best. Matud pa ni Kristo, pasana ang imong cross. Unsa ba nang pag-antos mga igsoon? Ang pag-antos nagpasabot nga sa imong kasakit ayaw gyud kasuko. Dawata lang ng imong kasakit, ayaw kasuko. Nya ayaw sad paningkamot nga imo nang likayan o imo nang usbon. Go through it without single complaint. Muna akong prinsipyo nga akong himo sa akong kinabuhi. Go through the pain without complaint. Usba ko na ninyo be? Kusga ba ina go through the pain without complaint.
Sige, atong binisayon. Antos lang, ayaw reklamo. Ayaw reklamo. Gi ko no, lingi ako na imong tupad. Ingna, wa ka mo reklamo sa imong naong. Oy, mga reklamador kayo, kuluran ding buhok, badlisan ding kilay, papution, pintal-pintalan ding naong. Naong palang daan, di na mo antos. Sa iya palang kaugalingong naong, di na mo antos, pasana na, kay maunay imong cross. Tanawa, magsigig pamintal sa imong naong, maglisod kag smile. Muhugot man ang imong dinhian eh. Hoy, kasuway ko ana, nagmisa ko ba? Og TV mas, ang madre, muingon yun, pader, kinahanglan ginang butangan og, sa tawag ana, foundation imong naong. Maputoy akong pagprimerong misa anhas TV. Ingon dayon karon, sugot naman lang kong na ako sa TV bisag way panghilamos. Ingon dayon siya nako, unsa man na tir sa ari sa diri kay di atay tig make up diri. Nako ay lang na make up sa foundation lang pa dir. Ana na, sus gamisa ko dito mura na maghugot naman kay akong bial. Nagibutangan pag yung papuwa-puwa ako dito. Kalisod ba di aning obraha eh. Pagsunod imbitar sa madre, di na ko pabutang. Di na ko pabutang. Ay, musinaw na imong naong, bahala na. Kamoy antos og tanaw sa kong naong. Ako man inyong paantuson ani hinoon. Oy, hugot kayo na din ni ani. Samot na ng inyong mga baga kayo inyong ipamutang. Away inyong mga naong. Joke, peace. Mao na, ang taong kusog kay moampo, kusog kayong moalagad, kusog kayong moanto sa Diyos nun nga paagi, or sintro sa Dios, sintro si Kristo, samas mga santos, anaagid nila ang kalinaw, kalipay, o kabalaan sa kinabuhi. Naaga ni kaning kalinaw, kalipay, o kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Di lang ko moingon nga sakto kayo ning pagkakuan, ako lang i-describe. Di, kamo si akong pangutanon. Kinsa kaharon sa atong mga grupos politicians, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group, ang nakahimo gyud aning antos, ampo, alagad, og antos. Ay, magtubag, pamalandong. Nya, kung kinsa nang atong nakita nga naaani, mo'y atong suportahan. Sugod karon ato na ng analyson, 2028 ang national election nato. Iampo nato nga madayon ang eleksyon. Nga kaning mga Duterte nga karon naa, kaning mga Marcos nga naa, iyang grupo, kaning mga Pinklawan nga naa, nga buhi ini silang tanan og makadagan gini panahon sa eleksyon 2028. Aron kita yung katag. Nya ato dayong tan-aon, kinsa nila ang kamaog yung moampo, moalagad ug moantos kay maunay makapatransfigure niining gusbat nato na karon nga nasod. Gusbat kay ang flood kusog na kaayo, wa nay control. Gusbat kay ang PhilHealth, wa nay budget, pulos na lang sakit, wa nay tambal. Gusbat kay ang ato mga infrastructures, wa na gyud mo progress. Niungot, gusbat kay ang atong educational system o ang atong mga classrooms, wa na gyoy nangahimo, shortage lang gyapon kuno og 160,000 kapin ka classrooms throughout the Philippines. Gusbat tungod kay ang mga sweldo wa na gyoy ayo. Gusbat tungod kay ang atong palitonon purti ng mahala. Ngato ro naman tay feeding kada Sabado. Uy mo, pang-donate mo eh. Kada Sabado na natay feeding ang atong service committee dinhi sa atong PPC mao'y nagpasiog dana ug wa mo kaybaw kada gina Sabado muhatag ratag lugaw gamayng pinutos nya katikisis gamay nya pakaos mga bata lain-laing lugar atong tuyok-tuyokon kada na Sabado nyag mo donate mo
murag 5,000 to 6,000 ang budget minimum. Pero inyong himuong 10,000, mas maayo. O himuon yung 15,000, maapil ng pare, anak. Muna nga. Uy, nireklamo, Father, atong increasean. Nga naman, ang 2,000 kapin nga sakos unas bugas karon 3,000 na kapin. Kinsa may makapatransfigure na ini? Ang kadtong mga leaders nga kamaong moampo, moalagad nga way pagpangayog bayad, di mangayog mga malita. Sikat kayrong malita. Hilingay mong tupad, napiksan kas malita. Oh. Ilang pahilomon. Ang unang nisultig malita, si Saldico, adiday si Gutisa, human nisulti si Saldico, ilang gipahilom, nisulti karon 80 na gyud ka, mga nag-alsas malita, 18 na kabuk, ilan ang pahilomon, musunod na sa dana ang 36 kabuok. Nga naman, dili nimo pwedeng mapahilom ang kamatuoran. Ana, sige kagbutangan na imong naong, mangunot hinuon nagmaayo. O mas stress pagyud ka, labi nagkuwang nakas budget. Mahadlok na kang moatubag tao, kay tan-aw nimo bati na kagnaong, kay ang imong tinuod nga naong imo manggitabunan, nagmaskaramang ka. Mausad na ang batasan. Kinsa man ron sa mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang nag-anam, nagkabati ang ilang image sa atong katilingban. Secret. Nya kay nahimo naman ning international showdown dito sa ICC, nang gawasad karon ang daghan kaayong kamatuoran nga gitan-aw na gyud sa international court, gitan-aw na sa international stage, sa lain-laing nasod sa kalibutan, og nisamot kakita ang ilang kangilad. Karon, unsa may katapusang timaan nga makapatransfigure ta sa atong kaugalingon, nga monindot atong kinabuhi, kung imong ninduton ang imong katilingban. Kinsa may nakapanindot sa Pilipinas nga nakahatag og kanindot ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay lagi mo tubag, secret. Aokos galang ina, secret. Kinsay nakapanindot sa sweldo sa mga government employees? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapataas sa atong kaning gitason sa lisensya nga nahimo ng 5 years to 10 years? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapadaghan sa atong mga karsada o mga bridges nga hundreds of kilometers ang gipangtukod? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapaus-us sa atong drugas nga daghan kaayo ang nisurrender, nga nagpapriso, ang uban nagparehab, nangausab ang mga naong? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Kinsay nakapasiminto dinhis mga daan, dinhis Liluan, Compostela o uban pang lugar nga niabot ngadto sa mga sitio, mga barangay na siminto na? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay kinadak-ag gipalit og slot? Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa kapakabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang pagkausab sa panagway ni Jesus naghatag kanatog kasiguruhan nga kita makaambit sa himaya sa langit. Busa mo ingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa cross, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga pamatio nato ang tingog ni Kristo nga mipahayag nga kinahanglang magantos una siya sa dili pa siya musulod ngadto sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nabag-ong bayhon ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa kahadlok, sa kahingawa ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o kanato ngadto sa pagkakatawhan nga maisugon, malaumon ug mahigugmaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan ug kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kadayganan, isip mga anak sa Dios diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si halang diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas, suluban usa ka adlaw ni ana sa pagkawalay kamatayon, pinaagi sa kang Kristong kadaugan batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mga igsuong mitaliwan na, makasudong na sa masanag nga naong ni Jesus didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, nagtuboy kanamo nganha sa imong kahimayaan. Dawata ang among pag-ampo nga gituboy namo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay pasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kahimayaan nga Diosnon, divine glory. Nga mahitabo ra ni kung mo practice ta sa AAA, unsa ito? Ampo, alagad, antos. Nya atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon dihas gawas, ang atong mga barangay tanods, atong mga kaning PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong parish personnel, atong mga sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ang ato sad nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Roger Loro and Miss Mary Fatima Hontilia and the Bureau of Fire Protection Compostela. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit og mga slots, ginagmay og dinagko. Mao ni ang ato karong update, ang atong grace nga slot or God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 180,669 ka slots, na apay 519,331 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 331 na ang atong nadawat. Ang ato sad na Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 or PPSC Part 2, ang atong halin niabot nag 3,628 ka slots, na apay 126,372 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300, 6 ka challenges na sad ang atong nadawat. Ang atong pahilunaan aning PPSC Part 2 mao ang pagtiwas niya ng atong bell tower, ang paghimo diha sa Adoration Chapel, ubos diha ng ubos kilid sa aning atong simbahan, og ang paghimo diha og bag-ong atong public CR na standard public CR, o ang paghimo diri sa Loyo kadtong atong gitawag og activity center nga mo average og 1,800 square meters ang floor area. Okay mo ana? Palit na. Wa karon ka pangandam, pero next Sunday siguro kung buhi pa mo, ato nang ipakita ang atong perspectives diha o didto sa Loyo para makita ninyo. Gasugod na ta dihag trabaho. Kita namon anay mga baril, anay mga bus. So gasugod na og trabaho. Nya tuloy-tuloy na ang ligaya, basta tuloy-tuloy ang slot. Mailhan na ninyo, mawa na dihang baril og bus, basta wa nay halin. Nga kung sa payato ibayad, kamusad no. Nya ang atong DPR niabot na ang atong halin kaning Divine Powerful Response 51,707 na ka slots, equivalent na ni og 77 ka balay. Nya tag 100 pesos per slot. Ang challenge ani usa ka balay, 75,000 ang atong budget kada balay. Murag na am tingitin na humang balay karon. Kani ikawalo na ni nga balay atong nahuman,
mao na siya ang before, nya ang after, muna na ilang balay. Ambot na ba ikasiyam? Napay ikasiyam di ay. So mausad na ang before, kanang ilang gipicturan, diha ang ilang balay na banla sa baha. Nya after, na sila'y balay na apagyoy CR. Ambot, og na ba kay kanapuan ni muragwa naman. Wa na di. So duha ra ka balay ang atong nadugang, siyam na kabalay atong nahimo, nya 7 out of 77, 9 atong nahimo, so napay 68 kabalay nga trabahonon. Tuloy-tuloy na ang atong paghimo sa mga balay ha, hangtod mahurot nagkabuhat. Atong pakpakan ang namalit og slot. Unsaon pagpalit og slots, usbo nako na dihas gawas na atay mga lamisa adto sad sa atong opisina. Nya pwede sad sa atong bank accounts, tanawa dinhi sa atong screen ang atong mga bank accounts. Pwede sa inyo i-deposit diha online or moadto ba mo sa bangko. Pwede sad sa atong mga GCash karon kay first day maron sa month of March. Ang atong GCash tanan open kaayo, available kaayo. So pasa lang mo GCash. Unya pwede sad ikwarta padala anas Palawan, Imluelier, It's Luelier, unsa pa nang ubang luwi. Sa tanang usa? Cebuana Luelier. Basta ka na mga kwarta padala, maklaim ra na namo, pero ako di ko ka-claim sa kaning Western Union. Ay ko padadin ninyo sa Western Union kay di na jud ko ka-claim. Kaning ubangan din pwede pa na maka-claim. Ambot nganong galagot ng Western Union ako. Ambot malangit ba ka na sila o maimperno? Di, wala ko kapasar sa ilang standard. Unya, ang atong Via Crucis din magpadayon kada Biyernes adto dito sa gawas, unya magdaot ang panahon anhita sa sulod. Via Crucis. Unya dayon ang mga kapilya sad akong gihangyo mag Via Crucis sa gyud mo. Lipay ko na ako'y nakit-an nga mga kapilya nga kada Biyernes naghimo na sila siyang Via Crucis o Via Crucis. Nya ang atong mass wedding 163 ka couples ang atong target sa pagkakaron 20 pa man ni ka couples. 20 pa diha, Fla? Oy, kajutay pa 20 pa man. Napatay 100 pila pa man. 163 minus 20. 143 pa. Yan, ay nangutanan ako pa der. Pwede outsider? Pwede. Kay parishioner mangyapon mo, online o territorial parishioners. Pero mas nindot yun ang territorial parishioners. Pero kamo sa mga online parishioners, kay parishioner mangyapon mo, apply lang mo diri. Libre na tanan. Processing, tanan, hasta mga gamit. Ang inyo na lang yun. Mubayad mo spliti ninyo dinhi. Spliti. O ang love offering. Gikan sa piso ngadto sa 1 million. Luwasa ang mga nagpuyo-puyo, mga igsoon. Kay padong gina sila sa impyerno. Ako gining klaroho na, ang nagpuyo-puyo o civilly married, padong gina sa impyerno. Nga naman, kung mangumpisal na sila, dili na matagaag absolusyon. Kung di sa na sila mutugan, o niya, mangumpisal sila, madubli ang ilang sala. Kay deception man na, imo mang imong gitago ang imong tinuod nga kahimtang nga nagpuyo-puyo na may uban mangumpisal o natagaan kog absolusyon pa dir nya gitugaan nimo pare nga nagpuyo-puyo ka invalid tong imong kumpisal nya kay intentional man times 2 ang gravity sa imong mga sala muna grabe kay na maapil pa ginang ilang mga anak og ka impierno kay matakdan man na sa sala. Muna luwason gina nato nya i-discourage ta ng puyo-puyo kamo mga batan-on please utong-utong ay mo anang tinukhangay. No dili sayon kay ako ni buhat na ko na sa una karon gamahay sa ko ginagmay pero utong lang. Tigom nya gusto na jud mutukhang kasal dayon iguman galab hangtod mangluspad. Una-unahon magina para lang yun maimpierno. Nyag makalit mo kamatay diha. Grabe ra barong kamatay sa mga batanon. Impierno yun mo ana. Muna
Pakasal mo ha. Pa-register na. Nya mao to no ang mga tanom hangyo ta nga naon ta moy ihatag dinhi para sa beautification sa atong mga interior dinhi sa atong simbahan. Nya padayon mo support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Naana ni Roy 287,000 ka subscribers. View, like, share and subscribe every day. Ang unang tumong nato ani aron ma-spread nato ang atong mga homily o misa, makatabang kay inis mga katawhan, unya maka-income sa tagamay dinhi. Last January, ang atong nadawat nga income gikan sa YouTube niabot og 163,000 kapin. Atong pakpakan ang YouTube sa pag-share nato. Medyo gamay-gamay ra ni kay naanad man sa datong tag 200 o 300,000. Wa na tingali mo ni follow na ko eh. Be, check up be. Kinsa man din ni kada adlaw ni atong last week. Sige jud kada adlaw mo view, like, share sa akong YouTube channel. Oh, mauna naingnan. Bitaw view lang mo, like, share kada usa ninyo sayon ra kay nabuhaton. Unya sunda sa dinyo ang atong official Facebook page sa atong parokya, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Tanawa sa ni mao ni inyong sundon. Sunda sa ninyo ang atong Facebook page sa Archdiocese of Cebu, giawhag ni sa atong Talahorong Arsobispo. Tanawa sa atong screen. Pwede sa inyo gamiton diha ang Roman Catholic Archdiocese of Cebu or kining maong mga kana ganing mga channel. Unya sunda sa ninyo ang Facebook page sa atong Talahorong Arsobispo, Archbishop Abit Oy, ang Maymay sa Magbalantay. Nindot kayo ang iyang mga pamalandong diha, makatabang kay nato nya i-share haron nga ang atong obispo maka-reach out natong tanan nga mga parishioners here and abroad. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.